Karong adlawa nagsanggi misamo ang ikaduha nga batch nga mais. So layo ra jud kay siyag ko ano diferensya unlike sa mo ang first nga tanom nga mais nga nakaabot siya og 50 ka sako. So akong gibaligya ang uban ato para mabawi na ko ang puhunan dayon nakalibre ko og nakapagaling ko isa ka sako para sa amo og ang akong ipang share pa sa akong mga kaliwatan og sa mga nagtabang no. Dayon karon layo ra jud kay siyag naabutan kay ngano. Ang saamot ko lang ako kasabot, o gano'n nahitabo, pero ang ingon pa sa akong kuan, among kauban di rin, tungod daw kay giulan, so nang anod ang abuyo. So, ang abot sa muang mais karon gyud, nga wala pa siya na lubo, is kuan da gyud, 19 na kasako, compare last time nga, 50 kasako. So, karon 19 na gyud ang abot, sa muang mais din. Kinimugunan mo ang mais kay giatake pud niya siya og mga baka diri sa mga sikbit na mga lugar ilang gipambuhian ilang baka naabot sa mo aso gamay na lang jud kayo nga habilin ko sige na lang. So karon di ay kinagsanggi man ta magluto ta og lami nga pagkaon. So magsutokil ta. Ang sutokil di ay mo ni ang sugba, tula o kinilaw. So kung Bisaya ka nakasabot jud ka sa sutokil. So karon kay magsanggi man ta magluto pud tag lami oy mag mukaon po taglami. So, simple na dyan kayo ng paghimog sa tukil. Nagpalitalay ko kaning dako-dako ng isda kaya para usara ka klase sa isda ang atong himuon. Dali ragod ka ayun eh. So, atong unang himuon kay ang kinilaw. So, ako na siyang gipanitan, then gifilet. So, ang white part sa isda, mawang ato ang himuong kinilaw. So, kinilang isda, kaya gitawag niya siya og yellowfin or karaw. Karaw in Bisaya. So, kining white part sa isda mo, ang ato ang kinihimong kinilaw, ang katong brown o ang mga bukog o ang ulo mo ay atong himuon nga tinula. And then, ang katong ikog nga part mo, ang ato ang himuong sinugba. So, dali na dyan kayo ng ato ang kinilaw pag humaghiwaan na, ato na siyang hugasan sa asin o suka para mawala na yung langsa o mga impurities. So, dili na to siya kumutan ha, igro na to siya maragbanlawan sa suka. Dayon mag-prepare na po na ito sa lamas. Dali na good kayo na luya, bombay, kalamansi. Kinala na ito po doon ka ng biyasong. Kaya ang biyasong mo na ay makapahumot sa kinilaw o tabon-tabon. So, diyan kumukaon o ka ng kinilaw, no? Kung lahi ang naghimo niya, wala ba ito'y tabon-tabon o biyasong? Langisahan, diyan kayo sa baho. Unless ang maghimo sa kinilaw, ang akong magulang, si Kuya Wawang or si Mama, kay lamian dyan kayo kung basta sila mo'y maghimo. No, lahi ragin basta part sa family ang maghimo ng kompleto bitog lamas. So, kanan mo na siya biyasong. Humot kay na siya dayon. Usually, makita ragin po niya sa Mindanao. So, humot kay na siya, no? O, oh, magani kahimuan kinagkanang kanapitahimog haplas sa mga buros. Kinipod ang tabon-tabon. So, ato rin ang kuskuso ng pinakahumok nga part sa sulod. Then, ato na siyang humulan sa suka. So, ang purpose sa tabon-tabon, kay makapawala na siya sa langsa o pampa-upload gamay sa kinilaw nga lami gina siya i-combine sa kinilaw na tabon-tabon. Ako kabalaon sa pay other purpose sa tabon-tabon, pero umuog gina siyang ginagamit sa kinilaw. Sunod, ang atong himuon is ang ikog nga parts is, tas ako na siyang gislicean gamay para masuhupan sa asin. And then, ato na rin yung isugba. So, kung iyaanay, gabantay na yun, ani, kay mag-proceed na punta sa ato ang tinula dayon. So, muna mong tanglad o daghan, kanya mong tanglad nga nakalumboy na sila tanan diha. So, pag magtinula gani ini, di gina mawala ang tanglad. Kaya lahi na yun ang kahumot o ang kalami gisa sa baw pag naay tanglad. So, ako rin siyang butang tanglad, loya, bumbay, kamatis para sa tinula. Thank you.
niod ko na ta. Kinulang.